Adunay naghatag karon og dugang garbo sa mga bulanon human ang gipasa garbo nila nga asin tibuok giila na karon sa UNESCO o gilakip na sa talaan sa intangible cultural heritage in need of urgent safeguarding. Ani ang report. Dili lang ang Chocolate Hills ug ang mga tarsier ang giilang bahandi karon sa lalawigan sa Bohol. Apan lakip na ang usa ka matang sa artisanal sea salt o ang asin. Kaniadto nahimo kining hot topic online tungod kay mura kuno kinig usa ka itlog sa dinosaur kung tan-awon. Apan gawa sa porma niini, dako ang papel sa asin sa kultura o kasaysayan sa mga Boholano. Gatusan ng katuigan ang nakapakuti sa proseso sa paghimo niini maong usa kini sa giilang rarest salt variety sa tibuok kalibutan. Kini ang asin tibuok. Tungod kay masiyam-siyam ka sa paghimo og asin tibuok, daghan ang mga sinay sa asin tibuok apan nihunong sa paghimo niini. Og karon, may pipila na lang ka pamilya sa lungsod sa Albuquerque ang naghimo paghihapon niini. Sa pagkakaron, subli silang nabuhian sa ilang dugo. Kaysa gibaygay yung 20th session sa Intergovernmental Committee for the Safeguarding of Intangible Cultural Heritage sa UNESCO sa New Delhi, India, ang asin tibuok gilakip sa UNESCO sa talaan sa Intangible Cultural Heritage in need of urgent safeguarding. I therefore declare the draft decision 7A6 adopted. Ang ICH o Intangible Cultural Heritage nag-ila sa mga butang nga nahimong kabahin sa kultura sa usa ka dapit o grupo nga dili material o pisikal. Og tungod niini, mas nahimo silang inila. Og kung malakip kini sa urgent safeguarding list, nagpasabot kini nga may hulga na mahanaw niini. Og nanginahanglan kini sa dinaliang aksyon og suporta gikan sa gagamhanan o sa international community. Ang kampanya aron malakip kini sa talaan sa asin tibuok, halos duha ka tuig ang paglihok niini. Tungod niini, dako ang kalipay sa mga bulanon nga nalakip ang asin tibuok sa talaan. Yung nomination na ito ay inumpisahan ng komunidad noong 2023. Bago pa noon, nagkaroon na ng cultural mapping noong 2018 dun sa LGU ng Albuquerque. And then itong nomination ay nasubmit noong 2024. Naglaom karon ang UNESCO National Commission of the Philippines nga lakip na ang gamhanan sa lalawigan sa Bohol nga mas dagan pa ang makaila og mopalit sa asin tibuok. Sana ay dumami rin ang tumangkilik doon sa produkto ng mga taga-Bohol, no? At maraming bumili ng asin tibuok. This is a reminder of our shared commitment towards preserving our traditions and promoting it as well for people to appreciate and raise awareness on our local traditions. Sa UNESCO, maraming salamat na sali kami sa inscription nyo. Isang karangalan sa mga sinay. Ako si Orchids Lapingkaw, Balitang Bisdak.